matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Martes karon sa 8 ning buwan sa Oktubre ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, pagbutang og retractable canopy sa waiting area sa City Health Office sugdana. Mga idaran sa Iligan gipahalipayan ning pagsaulog sa Elderly Filipino Week. Congressman Celso Gomera Rehencia gipasidunggan sa TISDA. Sa kauluhan, Department of Agriculture target nga dalion ang pagpahigayon sa pagpamakuna batok sa African Swine Fever. Hirit nga minusan ang kontribusyon sa mga miyembro sa PhilHealth, suportado ni PhilHealth President o Chief Executive Officer Emmanuel Ledesma Jr. Relasyon sa Pilipinas ug South Korea nag-level up isip strategic partnership. Balita sa gawa sa nasod, WHO nagpasidaan sa mga katawhan nga magmatngon sa paggamit og smartphones. Balita sa kinabuhing Kristohanon, Somalia nakadawat og USAID bisan pa sa taas nga kaso dinhi sa pagpanglutos og mga Kristohanon. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye o nas balita din sa Iligan, sa dili pa matapos ang tuig 2024, sugdan ang pagbutang sa retractable canopy sa gawas nga bahin o sa waiting area sa City Health Office. Kini ang gikumpirmar ni Engineer Leonor Actob, ang Department Head sa City Engineer's Office. Sumala pa ni Dr. Glenn Manarpaak nga temporaryo lang ang mga tent nga makita karon sa gawas sa City Health Office isip waiting area. Ang retractable canopy pasilunganan sa mga pasyente sa panahon sa ting-init o bisan sa panahon sa ting-ulan. Gisugdan ang selebrasyon sa Office of the Senior Citizens Affairs kon USCA sa Elderly Filipino Week 2024 niadto Oktubre 5 ning tuiga sa Mindanao State University Gym. Tumong nini ang paghatag og pagtagad og pahalipay sa mga senior citizen. Gitambungan sa sobra 1,500 ka mga senior citizens nga gikan sa 70 ka mga chapter sa 44 ka barangay ning syudad. Dinhi pakita sa mga senior citizen ang ila ang pagkamamugnaon, kaalisto og kahimsog pinagi sa mga kompetisyon sama sa bala kompetisyon, Visayan song singing competition og folk dancing competition. Adunay paraffle usab sa kada chapter. Adunay usay libreng check-up og tambal nga gihatag sa mga senior citizen pinagi sa City Health Office. Ingon man libreng parehistro og orientation sa mga benepisaryo og serbisyo nga pwede makuha sa mga senior citizen pinagi sa PhilHealth. Sumala pa ni Edgar Navales, ang head sa USCA,
nga sa duha niya ka bulan sa pagserbisyo sa USCA, dako kayo niyang pasalamat sa walay pagkulang nga pagsuporta ni Mayor Freddy Siao og City Councilor Providencio Bong Abrangan Jr. kinsa chairperson sa Committee on Senior Citizen. Dako sab ang iyang pasalamat kang Professor Ali Sidney Ditokalan sa libreng pagpagamit sa gym sa MSU IIT. Gipasidunggan sa Technical Education and Skills Development Authority kontisda si Congressman Celso Gomera Arhencia sa 2024 Industry Partner Award isip pag-ila sa iya ang mahinungdanong nga kontribusyon o dili matarog nga suporta sa mga programa sa ahensya nga gitumong sa pagpalambo sa kahanas sa Iligan City ug sa nasod. Ang pasidungog gihatag atol sa TISDA 47th Anniversary Celebration sa RTC Iligan nga gipahigayon sa RTC Iligan Conference Room sa Maria Cristina Nindakbayan sa Iligan. Si Hospicio Paragoso usa sa kawani sa Kongreso nitambong sa kalihukan alang ni Congressman Arhencia kining importante nga okasyon o sa kaoportunidad sa pagpamalandong sa dakong epekto sa TISDA sa kinabuhi sa mga Pilipino o kung giunsa ang programa nini ang pagpauswag sa sektor sa negosyo ug industriya. Sa iyang mensahe nga pahalipay sa TISDA, gi-emphasize ni Congressman Arhencia ang kamahinungdanon sa pagpalambo sa kahanas sa paghatag og gahom sa mga Pilipino sa pagpauswag sa pagtubo sa ekonomiya. Si Congressman Arhencia dugay na nga nagtinguha sa pagpalambo sa mga mamumuo pagpasiugda sa kamahinungdanon sa mga kahanas nga may kalabutan sa industriya sa pagpalikon sa ekonomiya sa dakbayan o pagpalambo sa kabag-o sa nakalain-laing sektor. Ang iyang pakigtambayayong sa TISDA adunay mahinungdanong papel sa pagsiguro sa accessibility sa dekalidad nga mga programa sa pagbansay nga motultol ngadto sa mas empowered skilled workers. Ang ika-47 nga anibersaryo sa TISDA wala lamang nagpasiugda sa ilang mga nahimo apan nagtimaan usab sa usa ka bag-o nga pagsalig sa pagsangkap sa daghang mga Pilipino sa mga kahanas nga gikinahanglan alang aron kun alang sa umaabot nga trabahante. O karon sa balita sa kauluhan, target karon sa Department of Agriculture nga dalion og paspasan ang pagpahigayon sa bakunahan batok sa African Swine Fever. Gihimo sa ahensya ang pamahayag subay sa datos nga midaghan ang antibodies sa mga baboy nga naunang gibakunahan kontra sa naasoing sakit sa Lobo, Batangas. Gitunan usab sa ahensya ang apila sa mga namuhi og nagnegosyo og mga baboy nga makabaton og emergency use authorization sa African Swine Fever Vaccine. Sa usa ka pamahayag gisulti ni Department of Agriculture Assistant Secretary for Swine and Poultry Constante Palabrica nga nagpadayon ang ilang vaccination effort. Kamatuoran ini sumala pa niya nabakunahan na usab ang pipila ka mga baboy niadto nakalabay semana sa Lipa, Batangas. Base sa datos sa Department of Agriculture nga halos usa ka libo ka mga baboy na ang nabakunahan kontra African Swine Fever isip kabahin sa trial. Ikonsidera usab sa naasoing ahensya ang pag-usab sa estratehiya aron mas paspas ang proseso sa pagpamakuna. Gisiguro ni PhilHealth President o Chief Executive Officer Emmanuel Ledesma Jr. nga suportado nila nga kuhaan kunhuran ang kontribusyon sa mga miyembro sa PhilHealth. Gihimo ni Ledesma ang pahayag dungan sa nahimong statement ni Senate President Frances Ches Escudero nga kung asa gibarugan sa senador nga kayang mapakunhuran ang mandatory contribution sa tanang mga miyembro sa PhilHealth. Sumala pa kang Escudero mokabat sa 500 bilyones pesos ang reserve fund sa PhilHealth busa posible kining ipatuman. Pagpatina usab ni Ledesma nga sa pagkakaroon gihulat na lamang nila ang hingpit nga pagpalabang sa ubos balay balawranan sa Kongreso ang usa ka balaodnong pag-amendar sa Universal Healthcare Law. Tumong sa nasong bill kon aron mapaubsan sa 3.25% ang mandatory contribution sa usa ka miyembro sa maong insurance company. Gisiguro pa sa opisyal nga andam sila nga ipatuman ang naasoing panawagan sa oras nga mapasar na ang naasoing balaodnon.
Gipakusgan o gi-level up ang strategic partnership sa relasyon sa Pilipinas ug South Korea. Kini subay sa state visit sa nasod ni South Korean President Yoon Suk Yeol aron makig-meeting kang Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa bilateral meeting sa Malacañang. Gipadayag sa presidente nga sa padayon nga pagpalapad sa relasyon sa duha ka nasod, nagpabiling madasigon ang ilang kooperasyon sa depensa, seguridad, maritime cooperation, pagpadagan og people-to-people exchange. Gisulti pa ni Presidente Marcos nga luyos sa komplikadong geopolitical environment, kinahanglang magtinabangay aron makabot ang kamugaway og madumala ang rules-based order pinasubay sa international law. Malaumon usab ang South Korean leader nga iya ang pagbisita ang magsilbing oportunidad aron mapadangat pa ang kooperasyon sa pagpadagan sa negosyo, ekonomiya ug ingon man ang seguridad, digital technology ug ang enerhiya. O karon sa balita sa gawa sa nasod, nagpasidaan ang World Health Organization ngadto sa mga katawhan mahitungod sa paggamit og smartphones. Sumala pa sa WHO, gikinahanglan nga adunay saktong kontrol sa paggamit og smartphones sama sa pagpahigayon og kontrol sa tubiko. Kini nga pamahayag gihatag human nga madiskubrihan nga ang smartphones ang usa sa mga hinungdan sa mental health problem sa mga katawhan. Kini nga pamahayag nakasentro ngadto sa mga kabataan nga anaa sa edad 11 ngadto sa 15 anyos. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nakadawat ang nasod nga Somalia og 68.5 milyones dolyares o 3.7 bilyones pesos nga aid gikan sa Amerika bisan pa sa lahi nining baruganan. Ang Somalia usa sa mga nasod nga nagpadayon og pagpanglutos ngadto sa mga Kristohanon og naghatag og dako nga suporta ngadto sa grupo nga Hamas. Mainumduman nga ang Somalia mao ang usa sa mga pinakakurap nga nasod sa tibok bahin sa kalibutan apan nakadawat gihapon og hinabang gikan sa Amerika. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, sumala pa sa pag-asa ang low pressure area. Gimanabana nga na mahimutang sa gilayong 305 km sa amihanang bahin sa Coron, Palawan. Samtang tropical depression ana kini sa gawa sa nasod nga Pilipinon sa gilayong 2,650 km sa kasagpang bahin sa Northern Luzon. Nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 55 km matag oras nga dunay pagkusukuso nini nga 70 km matag oras. Nag-irog kini sa amihanang bahin sa nasod nga Pilipinon sa gikusgon nga 15 km matag oras. Ang Bicol Region, ang Quezon, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley ug Aurora ang makasinatiw madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pagulan kini epekto sa esterles. Samtang ang Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod ilabi na ang Mindanao ang makasinati gihapon na madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pagulan ilabi na panahon sa kapunon ug sa sayong taknas kagabion kini epekto sa localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan ang kabugnawon ana sa 24 ug ang kainiton musangko sa 30 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:46 ug mosahop unya sa alas 5:41 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan. Sa balitang lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya, Nonay B, magpasalamat ug moingon. Mayong buntag
Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news. Hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.